Usa ka konsehal sa Barangay Mabolo ni Dakwen Sugbo nangayo og husay sa bugas nga baho nga napalit sa ilang barangay. Ano ang report? Kini ang itsura sa kontrobersyal nga bugas sa Barangay Mabolo. Lagom og buak o broken rice apan ang mas nakapait kay baho og dili haom nga kanon sa mataw. Nasayra usab nga naripak ng daan ang bugas gikan kuno sa supplier nga andam nang iapod-apod sa mataw. Hinoon gipang bawi sa barangay ang naasoy bugas human masayri ang kondisyon ini. Samtang mato ni Konsehal Norman Alinio nga dunay mga mulupyo nga nagsakit ang tiyan human magkakaon sa bugas. Subay nini nanawagan siya og transparency. Gidugang ni Alinio nga angayan unta nga ang barangay ang mangunay sa paggukod sa supplier ug dili ang City Hall kay mauman ang nakigtransaksyon. Una nagipadayag sa budget officer sa barangay nga nagdumili ang supplier sa pag-ili sa bugas sinungdan nga nagpalaban na sila sa City Hall sa tukmang lakang. Dili jud kahatag ang among barangay ba? Sa kanang katagbawan sa katawan o kung sa jud nahitabo. Siguro muhimo jud kog aksyon mangunay jud ko. Want to ask the barangay captain that let us be transparent, di lang ikaw. Ang tanan nga involved ana. Transparency ipakita nato. Ang bugas napalit ni atong Abril sa unang ayuda nga gihatag sa city government. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.